Samtang dinhi sa Sugbo dunay 95 milyones pesos nga balor sa pinayuhot nga mga sigarilyo na sakmit sa Philippine Coast Guard. Straight to the point. O dugang mga balita may gala si Cebu City Mayor Nestor Archival nimando na sa pag-imbestigar sa pagdakop sa maong 68 anyos nga senior citizen human nag-viral kini diha sa social media. Ang senior citizen nga nagtukal-tukal silindron mga kagalaan nya dunay muhatag makadawat po rin taon sa mahigalag iyang muhatag mahigala samtang magtukal-tukal og silindron. Gidakop ni taga-probe mga higala gibalhog gyud sa bilangguan. Ato ni pagtagad karon kay si Mayor Archival miingon nga imbestigaron pug apil. Kay ngano man nga tiguang na mo kayo day. Sa 68 anyos unya nalanggi mga dili pod mga fortunate nga mga tiguang in town. Na may uban may galang natiguang na ila mga anak na kalampos sa bintaha in town ng tiguang pero na usahay pod mga kagalaan nga ang anak wa pod kaayo maka kuan rasad usahay mo wa lang niya po no makalingkawa sa kakabos ang lulo in town mahigala didto nagdag silindron unya nagtukar-tukar mga sugti paminaw buhan dunay mohatag gidakop sa taga-probe o gipriso. Straight to the point. Kanang nangutana ang katawhan nganong gidaginot pa man lana. Kung ganahan mo manakop na may mga makililimos diha nga kaduduaan makililimos ba kana mga batan-on ba? Kaduduaan makililimos ba o tulisan ba day? Kana na sa jeep nga manakay sa jeep mga higala kunuhay makuan ka unsa ba ni mangayo or manulis nga puwa para bagmata dili madakpan ang kaya nilang dakpon katulad yung tiguang